kay may buntag sa tanan. Okay, so kagahapon na to ang nahuman ang chapter 29 o 30. So karon ato ang ipadayon ang chapter 31. So nagyapon ta sa libro sa Genesis. Igsoon, salamat kayo sa imuhang pag tanaw, and I hope nga kung nakay Biblia diha karon ato ang kuhaon niya mo join ta, no? So bisan og maminaw ra pug ka, okay ra pug ka igsoon. So salamat kaayo. And I hope nga mapanalanginan ka karon sa mga pulong sa Ginoo. Okay, let's pray. Ginoong Dios, salamat Ginoo nining takna sa kabuntagon. Salamat sa kahigayunan nga imong gihatagan namo, Lord, aron imong pulong among pagabasahon ug among matun-an Ginoo kung kinsa ug unsa ikaw nga Dios sa imong katawhan. Lord, thank you kaayo nga imo kaming gisagop, Lord, imo kaming gitagaan o God o kanang lain na usab nga adlaw nga imong gihatag kanamo, imong kaming gitagaan Ginoo sa imong gugma. Salamat Lord kay imong pinasahing gugma, Lord, walay pagluban. Kay imong gugma Ginoo, ingon ang pulong sa Ginoo kini mulungtad hangtod sa kahangturan. So salamat Lord, dalaygon ikaw in Jesus name. Amen. Okay, so magpadayon ta. Okay, so sa chapter 31 verse 1. Okay. Nakabalita si Jacob nga ang mga lalaking anak ni Laban nag-ingon, ang tanang butang sa atong amahan gikuha ni Jacob, na dato siya gumikan sa katigayunan sa atong amahan. So gipasalinlan si Jacob sa mga anak nga lalaki ni Laban. Nakamatikod usab siya nga ang tinagdan ni Laban, kaniya lahi na kay sa una. So nag-change. Unya miingon ang Ginoo kaniya, pauli sa yuta sa imong mga ginikanan og sa imong kaparyentihan ug ubanan ko ikaw. Hallelujah, salamat Lord. No? Naadji promise perminti ang Ginoo, ubanan ko ikaw. Kini siya para kang Jacob, pero pwede pud kay igsoon nga atong i-claim no nga ubanan kita sa Ginoo bitaw, sama sa iyang pag-uban kang Jacob, sa iyang mga tao diri sa Biblia kay Abraham, kay Isaac, ngaron kang Jacob. Mao gyapon ang Ginoo nga tong gialagaran karon. Kay niingon ang Bible nga ang Ginoo wala siya pagkausab. Siya gyapon kaniadto karon og sa umaabot. No? So dili siya mausab. Kung mahigugmaon siya sa una, mahigugmaon siya karon o mahigugmaon pud siya hangtod sa kahangturan. No? Usay murag mangita tag ka nang ma-feel nato ba, no? Pero atong hinumduman igsoon nga dili siya ang atong emotion mag-change man gud ni ba? Sahay ka na murag mo tuot ta, sahay dili mo to. Kanang ana bitaw kay usab-usab man ta, pero ang Ginoo dili siya mausab, murag gihapon siya kaniadto. So mubalik ta sa iyang pulong. Okay, so padayon ta verse 4. Busa gipasuguan ni Jacob si Raquel og si Leah nga makikita kaniya didto sa sibsibanan sa iyang kahayupan. Giingnan niya sila, nakamatikod or namatikdan ko nga ang inyong amahan lahi nagtinagdan kanako, apan giubanan ako sa Dios sa akong amahan. Kamong duha nasayod nga gialagaran ko ang inyong amahan kutob sa akong mahimo, apan gilimbungan niya ako og nakapulo niya usab-usaba ang akong suhol. Okay, so di ba? Pero meron nga yang gitrabahuan si Raquel, no, for 7 ka tuig, no? Unya ang iyang gihatag si Leah. Unya niingon siya nga serbisyohi ko laing 7 ka tuig kay akong ihatag si Raquel after sa isa ka semana. So kapila man siya, di ba? 14 na niya 14 ka tuig niya gisilbihan ang amahan ni Leah o ni Raquel tungod lang niya naa pa jud siya pangayo nga kanang serbisyo pagkatong sa iyang mga animals na katong dayon na unta siya mulakaw niya gingnan siya nga ayaw usa, no? Kay tagaan siya. Okay, so padayon na nato. Okay, apan verse 8. Sa dihang miingon, asa naman taani? Sorry ha. Okay.
Okay. Apan wala mutugot ang Dios nga pasipad-an niya ako. Okay, verse 8. Sa dihang miingon ang inyong amahan nga ang mga kanding nga kabang maoy isuhol niya kanako ang tanan ng anak og kabang. Wow. Kana milagro yun so ano? Kay pag ingon niya nga ang isuhol sa iya mga kabang, so ang gianak sa maong kanding puro pod kabang. So murag puro gid tanan kang David, walay na adto ka laban. Okay. Ug sa dihang miingon siya nga ang may mga badlis maoy suhol niya kanako ang tanan ng anak ug may badlis. Grabe ang pabor sa Ginoo sa kinabuhi niya Jacob ani nga time, no? Nga puro gyud iha ang mga, di ba, kung sa tuwa ba imposible man no? Pero sa Ginoo wala gyud imposible, no? Okay, so verse 9. Gikuhaan sa Dios og daghang kahayupan ang inyong amahan o gihatag kanako, no? Verse 10. Sa panahon sa ting pangulag sa kahayupan nagdamgo ako. Sa maong damgo nakita ko nga ang mga laking kanding nga may mga badlis, mga kabang o mga puntikon mihabal sa mga babayi. Og sa maong damgo miingon kanako ang anghel sa Dios, Jacob, og mitubag ako, Ginoo unsa man. Verse 12. Mipadayon siya pag-ingon, ang tanang kanding nga mihabal may mga badlis, mga kabang o mga puntik-puntikon. Gihimo ko kini kay nakita ko ang tanang gibuhat ni Laban kanimo. So grabe ang kung sa Ginoo, no? Dapig gid ang Ginoo kung maghimo tao kanang uyon bitaw sa iyang kabubuton, no? Okay, so verse 13. Ako ang Dios nga nagpakita kanimo dito sa Betel. Diin nagpahiluna ka og bato silbing handumanan og gibubuan mo kiniglana og naghimo kag panaad. Wow. Ang Ginoo dili jud makalimot, no? Karon pangandam og biyae, no? Karon pangandam og biyae kining yutaa og pauli sa imong yutang na tawhan. 14. Mitubag si Raquel og si Leah kang Jacob. May masunod pa bagod kami sa among amahan? 15. Dili ba giisip man kami niya nga mga langyaw? Gibaligya kami niya og nagasto na niya ang salapi. Verse 16. Ang tanang bahandi nga gikuha sa Dios gikan sa among amahan, amua og sa amuang mga anak. Busa buhata ang giingon sa Dios kanimo. Amen. Excuse kay murag akong tutunlan. Murag ning kuan uga. Okay, so verse 17 to 18. Tugnaw mo kay karon diri igsuon murag kanang akong liog kay murag na ay kanang uga bitaw siya. So kailangan mag-inom, no? Inom sa tubig. Okay, or kanang with ginger man akong gibutang kay lain lagi, no? But praise God, no? Okay, so 17 og 18. Busa nangandam si Jacob sa pagpauli ngadto sa iyang amahan nga nagpuyo sa yuta sa Kanaan. Iyang gipakabayo sa mga kamilyo ang iyang mga anak ug mga asawa ug giabog niya ang tanan niyang kahayupan aron mag-una kaniya. Gidala usab niya ang tanan nga napanag-iyan niya sa Mesopotamia. Sa dihang milakaw si Laban aron pagpanupi sa mga karniro, gikawat ni Raquel ang mga Diyos sa iyang amahan. Gilinglan ni Jacob si Laban nga amarihanhon. Wala siya magpahibalo kaniya nga mugikan siya. Gidala niya ang tanan niyang kabtangan og mikagyo siya. So secret lang ang ilang paglakaw, no? Kay katong pagpananghid niya gipugnan man gud siya ba. So karon ang gihimo ni Jacob, secretly siya, sekreto ra kaayo nga nang lakaw sila, walay pananghid, no? Okay. So mitabok siya sa suba sa Euphrates og mipaingon sa bukid sa gilid. Verse 22. Human mo labay ang tulo ka adlaw
gisuginlan si Laban nga mikagyo si Jacob, no, si Jacob. Busa gidala niya ang iyang mga tawo o giagpas nila si Jacob. Mipanaw sila 7 ka adlaw hangtod nga naapsan nila si Jacob didto sa bukid sa gilid. Og niadtong gabhiuna ang Dios mipakita kang Laban nga amiranhon pinaagi sa damgo og miingon, ayaw gayod pasipad si Jacob. Wow. Grabe. Thank you, Lord. Wow. Grabe kayang Ginoo, no? Ingana kanang nahigugmaw ng Ginoo. Panalipdan jud niya ang iyang mga katawhan. No? Gipasidan-an sa Ginoo daan si Laban nga dili gyud niya pahilabtan si Jacob. Okay, naapsan ni Laban si Jacob nga nagkampo dito sa kabungturan. Okay, nagkampo usab si Laban dito sa bukid sa gilid. Unya, si Laban niingon kang Jacob, nganong gilimbungan mo man ako o gidala mo ang akong mga anak nga murag mga binihag sa gubat? Nganong milakaw ka man nga wala mananghid kanako, no? Kung mananghid ka pa, pagikanon ko unta, ikaw uban sa kalipay sa mga pag-awit, dunuyugan sa tamborin o sa alpa. Wala mo gani ako pahagka sa akong mga apo ug mga anak agig panamilit. Pero wala ta nasayod noon sa gidihang rason kung wala siya gipa sa danan sa Ginoo sa kaya yang buhaton, no? Pero kini yang nasulti after nagipasidanan siya sa Ginoo nga dili hilabdan si Jacob. Okay, pagkadakong binuang niining imong gibuhat. Mahimo nga pasipad-an ko ikaw apan kagabii ang Dios sa imong amahan niingon kanako, ayaw baya pasipad si Jacob. Nasayod ako nga milayas ka kay gimingaw ka na sa inyo apan nganong gikawat mo man ang akong mga Dios, no? Kaya nagtuo siya nga si Jacob po nagkuha sa iyang Dios. Okay, so verse 31. Si Jacob mitubag, nahadlok ako nga dili mo pakuyugon kanako ang imong mga anak nga babayi. Apan bahit sa imong mga Dios, kun hikit-an mo gani kini sa usa ka namo, angay siyang patyon at tubangan sa atong mga tao, pangitag bisan unsa nga imuha og kuha akini. Apan wala masayod si Jacob nga si Raquel maoy nagkawat sa mga Dios, no? Ay, si Raquel ang nangawat sa Dios sa iyang amahan. Okay, so verse 33. Busa misulod si Laban sa tulda ni Jacob o gisusi niya kini. Misulod usab siya sa tulda ni Leah o sa tulda sa duha ka ulipong babay, apan wala niya hikap lagi didto ang iyang mga Dios. Unya, miadto siya sa tulda ni Raquel. Apan didto taguin ni Raquel ang mga Dios sa ilalom sa montura sa kamilyo og iya kining gilingkuran. Gisusi ni Laban ang tibuok tulda apan wala niya kini hikap lagi. So, wala gini nakit-an kay tuaman didto gilingkuran ni Raquel sa kamilyo, no? Miingon si Raquel sa iyang amahan, ayaw og kasuko kanako nga dili ako makatindog sa imong atubangan kay girigla ako. Nangan po siya, no? Napod siya rason. Mipadayon si Laban sa pagpangita apan wala gayud niya hikaplagi ang iyang mga Dios. 36. Unya si Jacob wala na makapugong sa iyang kaugalingon og masuk-anon nga miingon kang Laban, unsa may akong sala kanimo nga imo man akong gigugod. Verse 37. No. Okay. Karon nga nasusi mo na ang tanan kong kabtangan, unsa may nakapalagan mo nga imuha. Kung aduna dad-a, kung aduna dad-a diri sa gawas aron nga ang imo og akong mga tawo makakita og sila'y muhukom kinsa kanato ang husto. 38. Tinipon ako kanimo sa 20 ka tuig ug wala gayud mahitabo nga wala manganak ang imong mga kanding
og mga karnero. Apan wala gayud ako makakaon og karne sa laking karnero nga imuha. 39. Kung may karnero nga gitukob sa ihalas nga mga mananap, wala ko kinidad kanimo aron ipakita nga ang nahitabo dili akong sayop kundili giilisan ko ang karnero. Gipabayran mo kanako ang gikawat nga karnero panahon sa adlaw o sa gabi. Sa daghang higayon giantos ko ang kainit sa adlaw ug ang katugnaw sa gabi ug wala ako'y maayong kinatulgan. Mao kini ang akong nahimo sulod sa 20 ka tuig. Grabe ang iyang sakripisyo, no? Kay kung atong buot hunaon-naon, di ba, diha man siya sa balay atong dito pa siya kang Rebecca, no? Kay palangga man ni Rebecca siya. So si Esau ra ang nasa uma. Pero karon nga naa siya kang Laban, nag-uma siya. No, nag-uma siya. Okay, mao kini ang akong nahimo sulod sa 20 ka tuig sa akong pagpuyo tipon kanimo. Napulog 4 ka tuig ang pag-alagad ko kanimo alang sa duha mo ka anak nga babay ug 6 ka tuig alang sa imong mga kahayupan. Oh, so 7-7 ang para kay Leah o kay Raquel. Unya 6 para sa mga hayop. Apan nakapulo mo usab-usaba ang akong suhol. Kung wala pa ako ubani sa Dios, sa akong amahan nga amao ang Dios ni Abraham ug ang Dios nga gisimba ni Isaac, gipapahawa mo na unta ako nga walay dala. Apan nakita sa Dios ang akong kalisod ug ang akong nahimo kanimo ug kagabi gipahimangnuan kaniya. Okay, so verse 43. Unya mitubag si Laban kang Jacob, kining mga babay akong mga anak ug ang ilang mga anak akong mga apo ug ang mga kahayupan ako ang tanan nga nakita mo. Apan karon unsa pa may mahimo ko sa akong mga anak o sa akong mga apo? No? So 44, busa maghimo kitag kasabutan ug magpundok kitag mga bato silbig handumanan nato bahin niini. So na po sila kasabutan. Unya nag-ugbok si Jacob og bato agig handumanan. O gisugo niya ang iyang mga tao sa pagkuhag mga bato ug ila kining gipatong-patong. Muni ang ilang kasagaran sa una, no? Nga timan-anan. Unya nangaon sila tupad sa batong tinapok. Ginganlan kini ni Laban og Jegar Sahaduta. Apan galiid ang gingalan ni Jacob niini. Miingon si Laban, kining pinundok nga mga bato handumanan nato. Busa ginganlag galiid ang maong dapit. Og miingon usab si Laban, bantayan unta kita ni Yahweh samtang magkalinay ayay kita. Samtang magkalinay anay kita. Murag usahay na lison. Malisudan. Sorry, good. Pasensya na igsoon kayo. Usahay malisudan. Akong dila ba ka ng mga ingani nga. Murag tongue twister na bitaw. But salamat sa Ginoo, no? Kay maka-istorya gyapon tag. So ato lang, pasensya lang gid. Okay, so padayon ta, busa ginganlan usab og Mispa ang maong dapit. Mipadayon si Laban sa pag-ingon, kun daog-daugon mo ang akong mga anak o mga asawa kaglaing mga babay, bisan ako dili masayod niini, hinumdumi nga ang Dios nagtan-aw kanato. 51. Unya mingon si Laban kang Jacob, ania ang gipatong-patong ko nga mga bato tali kanato ug ania ang handumanan nga bato. Kining gipatong-patong nga mga bato ug kining giugbok nga bato maoy atong mga utlanan. Dili ako mulatas ni ining gipundok nga mga bato aron sa pakig-away kanimo o ikaw
mulatas niini aron sa pakig-away kanako. Maoy atong pahukmon ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Nahor. Unya nanumpa si Jacob sa ngalan sa Dios nga gisimba ni Isaac nga iyang amahan. Nag-ihaw siya usa ka hayop og ilang gihala dito sa bukid og gidapit niya ang iyang mga tawo sa pagpangaon. Human sila mangaon dito sila mga tulog sa bukid ni adtong gabiuna. Dito sila mga tulog sa bukid ni adtong gabiuna. Sayo sa buntag, verse 55, gipanghagkan ni Laban ang iyang mga apo og mga anak. Agig panamilit og gipanalanginan niya sila, unya mipauli siya sa ila. Okay, dito sila, nasa utlanan, unya nagbulag sila dito ng uli. Niuli si Laban sa ilaha, unya si Jacob ming pauli pod paingon sa iyahang ginikanan. Okay, so mao to ang chapter 31 mga igsoon. Pero karon ato ang padayonon ang chapter 32. 32 na tayo soon, no? So sa pila na lang ka chapter mahuman na ta sa chapter. Kay mag-otobra ni siya sa ay taas-taas pa di ay. Pero atong na kutob pa di siya sa 50. So taas-taas pa igsoon, no? Napata sa 32. So atong padayonon, verse 1. Mipadayon si Jacob sa iyang panaw o gisugat siya mga anghel sa Dios. Wow, kalami siyang experience, no? Sa pagkakita ni Jacob kanila, miingon siya, mga sundalo kini sa Dios. Busa ginganlan niya Mahanaim ang maong dapit. Mga sundalo kini sa Dios, ang mga anghel, no? Nagsugo si Jacob og mga tao sa pag-una kaniya ngadto sa iyang igsuon nga si Esau dito sa Seir sa nasod sa Idumea. Gisugo niya sila nga sultihan si Esau niini. Si Jacob ang imong sulugoon didto mipuyo tipon kang Laban og karon pa lamang mo pauli. Aduna na siya'y daghang baka, asno, karnero, kanding og mga ulipon. Gipasuguan kaniya aron pagsugilon kanimo niini basin nalag mahimuot ka kaniya. So naa siya kanang strategy, no, para di ba kay nag-away man sila ni Esau before, no, kay patyonon ba si Jacob ni Esau, di ba, sa katong mga ningunang chapter. Karon kay mo pauli naman siya dito sa ilaha. Nagkuan siya kanang murag mga gasa, tagaan niya gasa si Esau para mapasaylo siya, para dili na siya patyo ni Esau, no? So strategy ni Jacob nga kanang nagpaubos siya, mangayo siya pasaylo kang Esau. So tagaan niya ang mga gasa, mga kanding, mga baka, mga asno. Gagipaunan niya kay basin og napay kalagot si Esau, mabalos siya, makabalos siya, di ba? Okay, maayo pud ang iyahang nahunahunaan, di ba? Kaya para mahupay ang kasing-kasing ni Esau, no? Okay, so verse 6. Sa nahibalik na ang mga sinugo ni Jacob, miingon sila, dito na kami sa imong igsuon nga si Esau, og nagpaingon na siya nganhi aron pagtagbo kanimo. May kuyog siyang 400 ka tao. Nahadlok og nabalaka pag-ayo si Jacob. Ya kayang yang pagtuo siguro ani na patio na jud ko ani kay musugat unya na pa siya 400 ka mga tao. Busa gibahin niya sa duha ka panon ang iyang mga tao, ingon man ang iyang mga karnero, kanding, baka ug mga kamilyo. Naghuna-una siya nga kon og galing atakihon ni Esau ang unang pundok excuse me. Pasaylo ako. Nakapanugab. Kay makahimo pag-ikyas ang ikaduha. So mao tong iyang strategy karon na napod siya tunga niya gikatulo sa una. O kung ano taga niya kanang distansya ba nga una musugat daan kang Esau. So kung just in case kanang atakihon ni Esau ang iyang mga ulipon, iyang mga mananap sa una nga pundok, ang ikaduha nga katulob na pa sila panahon nga muikyas, no? Okay. So padayon ta verse 9. Unya nagampo si Jacob. Dios sa akong amahan or apuhan nga si Abraham
O ya, apuhan di ano kay iya mga lolo si Abraham. Okay. Og sa akong amahan nga si Isaac, pamatiya in taon ako, Ginoo, ikaw nag-ingon kanako pauli sa inyo og sa imong kaparyentihan og salig nga walay mahitabo kanimo. Dili ako takos sa tanan mo kaluoy og kaayo kanako nga imong sulugoon. Mitabok ako sa Jordan nga walay dala gawas sa akong sungkod. Apan karon mibalik ako uban ni ining duha ka pundok. Busa luwasa in taon ako gikan sa mga kamot sa akong igsuon nga si Esau. Okay, nahadlok jud siya nga patin siya. Nahadlok ako nga siya mipaingon nganhi aron pamatyon kaming tanan, lakip ang mga babayi o kabataan. Hinumdumi ang imong saad nga walay daotang mahitabo kanako og nga hatagan mo ako daghang kaliwat nga dili maihap sa makadaghan sa balas sa baybayon, no? So iyang gisultihan ang Ginoo sa saad nga iyang na-receive atong dito siya sa katong sa Bethel, di ba? Okay, sa verse 13, human siya magpalabay sa gabi ini adtong dapita, nagpili siya gasa alang sa iyang igsuon nga si Esau. Kini ang iyang gigasa: 200 ka bayi og 20 ka laking kanding, 200 ka bayi og 20 ka laking karniro, 30 ka gatasan nga kamilyo, lakip ang mga anak nila. Okay. 40 ka bayi nga baka og 10 ka turo og 20 ka bayi og 10 ka laking asno. Matag panon. Okay, so 16, matag panon gipadumala niya sa usa ka sulugoon o giingnan niya. So naa siya isulti, no? Giingnan niya. Unsa giingon niya? Okay. Una kamo kanako og kinahanglan nga dili magkadugol ang matag panon. So insya kinahanglan dili magkadugol ang matag panon. Okay. Gimanduan niya ang unang sulugoon. Kung mangutana kaninyo ang akong igsuon nga si Esau, kung kinsa ang inyong agalon, asa kamo paingon og kinsay tag-iya ni ining kahayupan, ingna siya, kini iya ni Jacob nga imong sulugoon. Iya kining igasa kanimo og nagsunod siya kanamo. Mauusab kini ang iyang gisugo sa ikaduha o sa ikatulo, ingon man sa tanan nga nagdumala sa nagsunod nga mga panon. Ingna si Esau, ang imong sulugoon nga si Jacob nagsunod kanako or kanamo. Nagtuo si Jacob nga maluoy kaniya ang iyang igsuon tungod sa mga gasa nga iyang gipadala pag-una og nga pasayloon siya ni Esau. Gipadala niya pag-una ang mga gasa og mipahulay siya didto sa kampo ni adtong gabhiuna. Okay, so verse 22. Ni adtong gabhiuna mibangon si Jacob o gidala niya ang duha niya ka asawa, ang duha niya ka ulipong babay ug ang 11 niya ka anak ug mitabok sila sa tabukanan sa suba sa habuk. Sa 23, human niya ikatabok sila, iya usab nga gipatabok ang tanan niyang kabtangan. Siya na lamang ang nagpabilin. Unya, may tawong nakigdumog kaniya hangtod sa kadlawon. Sa 25, sa pagkamatikod sa tao nga dili siya makadaog sa ilang panagdumog, giigo niya ang dapi-dapi ni Jacob og naligas ang lutahan niini. So verse 26, miingon ang tao, buhii ako kay hayag na. Apan si Jacob mitubag, dili ko ikaw buhian hangtod nga panalanginan mo ako. 27, nangutana ang tao, unsay imong ngalan? Mitubag siya, Jacob. Okay. Ang tao miingon, dili na Jacob ang imong ngalan kundi Israel, kay nakigdumog ka sa Dios og sa mga tao og midaog ka. Okay, 29, si Jacob miingon, tug-ani lagi ako sa imong ngalan. Apan mitubag ang tao, nganong mangutana ka man sa akong ngalan? Unya gipanalanginan niya si Jacob. Miingon si Jacob, nakakita na gayud ako sa nawong sa Dios ug buhi gihapon ako.
Busa ginganlan niyag Peniel ang maong dapit. Wait lang. Akong kuha ng lugar nga Peniel. No? Peniel. Mao na iyang gipangalan sa lugar. Diin siya nakidumog sa tao. No? Okay, so verse 31. Misubang na ang adlaw sa pagbiya ni Jacob sa Peniel o nagkiang siya tungod sa nalisan niyang dapi-dapi. Okay. Busa, hangtod karon ang mga kaliwat ni Israel dili mukaon sa unod sa dapi-dapi sa mananap kay diha mang bahina sa lawas na igo si Jacob. Oh, amen. So praise the Lord. So karon atong nahuman ang chapter 31 o 32. Igsuon, salamat kaayo sa imong padayon nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. And I hope nga atong i-allow no kanang maka-learn bata sa kinabuhi ni Jacob, sa kinabuhi ni Laban, sa kinabuhi siyang mga anak nga si Leah o si Raquel o kang Esau, no? I hope nga kini atong panaminan sa atong pagkinabuhi karon habang kita nagapadayon no sa pagpangalagad sa Ginoo. So salamat kayo igsoon, dalaygon ng Dios. Kita kits na pud ta sa sunod higayon. God bless igsoon.